Many people start well but fail to finish well. Kumusta igsoon? Maayo lang ba ang imong pagsugod? Pero wala gyud makahuman. Daghan ang mga tao, maayo lang ang pagsugod, pero wa gyud mamaayo ang iyang paghuman. Kay wa gyud siya makahuman. Igo lang sa sugod, pero di gyud kabalo muhuman. Si Pablo, ang final testimony ni Pablo was not about wealth, was not about popularity or accomplishment ngayang nahimo sa iyang kinabuhi. It was about faithfulness. Mao kini ang testimonyo ni Paul nga mahuman niya ang lumba ngayang gisalmutan sa iyang kinabuhi nga matinud-anon ug matinumanon sa Ginoo. The Christian life is a lifelong race requiring endurance. Dili pwede or dili maayo nga hunahunaon o pamalandungon nga ang usa ka Kristohanon wala makalahutay o dili makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Kung gusto ka nga magdugay sa imuhang pagkakristohanon and eventually mamatay ka nga faithful diha sa Ginoo, nagkinahanglan kini og paglahutay. Kita na mga Baptist, nagatuo ta og security. Tuo mo og security? Ha? Kanang dili security guard, kasiguruhan. Nga bisan unsa pa man ang mahitabo, aduna kitay kasiguruhan. Pero sulginlan ko kamo nga kini nga kasiguruhan kinahanglan og endurance. Kay kun ikaw nagtuo nga ikaw adunay kasiguruhan, security sa imuhang kaluwasan, pero dili ka makahuman unsang klase nga pagkakristohanon. Unsa kang klase nga Kristohanon, kung dili ka kalahutay, kung dili ka kadiretso sa imong pag-alagad sa Ginoo. Muna akong gingon ganina, daghan nagsugod nga maayo kaayo, pero wa gyud makahuman sa pag-alagad sa Ginoo. Daghan kog mga nakaila nga kaniadto Kristohanon karon kalibutanon na. Kaniadto Dios non karon kalibutanon na. Kaniadto Dios non karon yawanon na. Na? Daghan og mga pagtudlo nga usahay atong gidawat pero kulang ang atong pagsabot may tungod sa gitudlo kanato. At the Olympics, athletes spend years training for a race that lasts only a minutes. Kung imuhang pamalandungan ang mga atleta nato panahon sa Olympic, kay dili man ka basta-basta maka-apil sa Olympic kung dili ka moagi og mga competition para ma-qualify ka sa Olympic. Bisan pag baksidor ka, runner ka, basketball player ka, volleyball player ka, karatista ka, judo ka, unsa pa imong sports nimo, dili buot pasabot nakabalo ka mo boxing, diretso na Olympic dayon ka. Moagi pa ka og mga tournament, moagi pa ka og mga qualifying tournament. Nga kung mudaog ka ana, makaabot ka sa Olympic. Kini na mga atleta nga nagadula sa Olympic, nagatraining sila og daghang mga katuigan sa laban nila nga minuto lamang. Nga naman, nga ang training nila pila ka mga tuig sila nga maghatag og panahon sa pagbansay diha sa ilahang sports nila, diha silang kaugalingon nila. Alang lang sa dula nga mulungtad lang og minutos. Ha? Pipila lang ka minutos. Gidisiplina nila ilang kaugalingon aron lamang i-demonstrate nila ang kaimportante sa perseverance, paglahutay. Kay bisan og for example, boxing, pila kay 3 minutes ba ng boxing na? 12 rounds, 2 minutes. 2 minutes, 12 rounds. So namudagan siya og 24 minutes. Unya kana na boksidor, kung ang ilang laban nila kay 6 months pa, mag-training sila sulod sa 6 months po. Una, musaka sa ring. Pero kana nga boksidor, bata pa na, nagsugod na og training. Pagsaka nila sa ring, sigurado nga prepare na sila. Pero nga nung kinahanglan, mangandaman sila. Nga ang ilang laban, 24 minutes naman. Pero pila sila katuig, ang uban, gikan pa sa 7 anyos, 6 anyos, ga-training na sila para lang mahimong
kuyaw nga boksidor. Ug mulaban makasaka sa ring para mulaban sa 24 minutos. Wa man lang kaabot og 30 minutos ang ilahang pakipag boxing diya sa ibabaw sa ring. Ang ilang training usa kini kapagpakita sa kaimportante sa perseverance. Nabisan 24 minutes lang na siya, kinahanglan nilang makalahutay. Kay kung makalahutay sila ana, may puruhan nga mudaog sila. Kay kasagaran, kapildihan sa mga magdudula is ang ilahang kinatawag nato na sabi tawagan niya na. Ang ilahang kakayahan kung kaya ba nilang mulahutay og pila ka mga minuto sa ilahang contest na gisalmutan. Ingon usab niya na ang mga Kristohanon, believers are running a race with eternal significance. Kitang tanan na mga magtotoo, nagalumba kita, nagadagan kita diha sa lumba alang sa eternal nga significance sa ato ang pagka-Kristohanon. Na ang ato mensahe ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ning ginatawag finishing the race faithfully. Pagtapos sa lumba nga matinumanon, kumusta igsuon? Kaya ba nimong tapuson ang imuhang lumba karon nga gisalmutan nga mao ang imong pag-alagad sa Ginoo? O basin testing lang. Pag-abot sa mga pagsulay, mubiya na sa pag-alagad sa Ginoo. Now first, run with purpose. Para makalahutay ka sa lumba, sa dagan nga imong gisalmutan karon, para makalahutay ka sa imong pag-alagad sa Ginoo, dagan nga adunay tumong. Kay ang lumba nga walay tumong, ang dagan nga walay tumong, kapoy kaayo. Kana bitong gukdon kag iro. Bisan ug unsa ka kapoy siguro sa imong lawas makabuylo kag dagan tungod sa kahadlok. Pero kung mudagan lang ka nga walay nagukod nimo, wala kay giapas, dali na kay kakapuyon, hangakon. Mabitaw ka nang mag-jogging-jogging lang, dili itong jogging, jogging lang ba? Kanang aron ingnon ba nga nag-exercise, pero wa gud to. Kay pag abot sunahan ana, mukhaon ra man gyapon. Kita og kananan dito matay gutuman. Jogging-jogging ra na iya ha. Atog Jollibee, jogging niya ang destination padung Jollibee. Si Paul kabalo siya why God had called him. Kabalo si Paul nganong gitawag siya sa Ginoo. Unta kabalo ka nganong nag-alagad ka sa Ginoo. Christian should live intentionally, recognizing that every day is an opportunity to serve Christ. Si Paul kabalo siya nganong gitawag siya. That is why nga bisan unsa ang mga unos nga nasinati niya siyang kinabuhi, wala gyud siya muhunong. Wala gyud siya muundang. Kapila siya dagmali. Ingon pa ang Bible 39, kalapdos ang iyang lawas niya. Naay panahon na gutomon siya, naay panahon nga siya pagalutoson, adunay mga panahon nga siya pagabugal-bugalan, adunay panahon nga malunod siya dito sa dagat, og daghan na mga higayon nga siya mabilanggo. Pero nihunong ba siya? Ningon ba siya, di na ko mga lagad sa Ginoo? Kay ingon man day niini ang may tabo kung mga lagad sa Ginoo. Mabilanggo ka, dagmalan ka, gutumon ka, pasipalaan ka, bunal-bunalan ka, biyay-biayon ka. Inani man day mga lagad sa Ginoo, di na lang ko mga lagad sa Ginoo. Pero nihunong ba siya? Wala siya muhunong. Hinoon, namatay siya. Nga, unsa man, giputlan siya siyang ulo niya. Kay kung kay balo lang siya, kay kung walay purpose, kung walay purpose, wa sa kasayod, kung unsay purpose, ganun nga lagad siya sa Ginoo, dugay rang niundang si Paul siguro sa pag-alagad sa Ginoo. That's why kita usab na mga Kristohanon, magkinabuhi kita intentionally. Mag-alagad kita sa Ginoo intentionally. Kanang imuhang gustuhon ba, sa Bisaya pa, na imuhang gustuhon gyud na mag-alagad sa Ginoo, dili kay mag-alagad ka sa Ginoo for the sick ani, mag-alagad ko sa Ginoo kay mao ni ang hinungdan, mag-alagad ko sa Ginoo kay para ani, kundi imuha gayong gustuhon na ikaw mismo nag-decide sa imong kaugalingon na mga lagad ko sa Ginoo. Kay kun ana ang imuhang panghuna-huna, gina-recognize nimo that every day usa ka opportunity nga ikaw makaalagad sa Ginoo. Mao ni kay Paul. Gi-recognize ni Pablo nga ang tanang adlaw sa iyang kinabuhi, usa ka kahigayunan nga siya makaalagad sa Ginoo, makaserve sa Ginoo. Pamalandungi ang barko.
Kung ang barko, wala siya masayod kung asa siya paingon, madala kini siya sa sulog kung asa kini siya dalahon. For example, doon ay barko gisakyan nima. Wala kay balo ang kapitan kung asa siya muadto. So nagstay lang siya kung namalandong siguro nagunahuna kung asa magid ko muadto ani. So unsay mahitabo? Kung musulog ang dagat, anuron siya mukuyog ra siya kung asa sa dalahon. Ano man? Wala man sa masayod asa sa paingon. Kana bitaw may ka, kung asa ko dalhon sa kapalaran, dito ko muadto. Na may mga inana god. Kung asa ko dalahon sa kapalaran, dito ko mo paingon. Kana siya usa ka indication nga wala ka masayod kung unsay purpose sa imong kinabuhi. Na kung dalahon ka sa impyerno, okay ra pud sa imo. Dalahon ka sa kadautan, okay ra pud sa imo. Kay mao may kapalaran ka ha. Dapat masayod ka unsay purpose nimo. Tanawa ang barko. Kung ang barko wala siya masayod asa sa paingon, daladalahon kini siya sa sulog kung asa siya gusto dalahon. Believers must live according to God's purpose. Ayaw pangalagad sa Ginoo nga wala masayod kung unsay purpose sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Dapat mangalagad ka ug dapat kang magkinabuhi diha sa purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dapat sayron nimo unsay purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi para makalahutay ka. Kay kung wala ka masayod unsay purpose sa Ginoo, nganong giluwas ka niya, di ka kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Kay dili lalim ang mga alagad sa Ginoo, daghag mga pagsulay, daghag mga babag sa pag-alagad sa Ginoo. Nausahay kini na mga babag, mao ni siya ang mubirah kanimo balik sa kalibutan, palayo sa Ginoo. Ikaduha, run with endurance. Kung mingon tagdagan nga adunay paglahutay, endurance, mamugya po endurance, paglahutay. Dagan na mga Kristohanon, dili makalahutay. Tungod sa mga babag. Imagine nimo ang usa ka runner. Para siya makalahutay sa lumba, kinahanglan nga madaog niya ang mga babag sa mao nga lumba. Ano man? Kinahanglan niyan daugon ang kakapoy, daugon ang makita niya sa palibot, mga distraction sa palibot, kinahanglan niyang daugon. Ano man, kay diha sa lumba, there will be obstacles. Unsa kini na mga obstacles? Diha sa pag-alagad sa Ginoo, makasinati kita og mga discouragement. Makasinati kita og kaluya diha sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa mga mahitabo sa atong kinabuhi. Na makahatag kanato og kaluya. Adunay oposisyon. Dili ganahan na ikaw mag-alagad sa Ginoo. Na mga tao nga dili gusto makita kang mga alagad sa Ginoo. Kinahanglan nimo kining daugon. Temptation, mga temptation nga mahimong babag aron dili ka kaalagad sa Ginoo. Di lang about sa sexual temptation kundi tanan na mga temptation nga diin makababag aron di ka makaalagad sa Ginoo. Temptation sa trabaho, temptation sa barkada, temptation sa mga lakaw, temptation sa mga priorities nato na diin mahimong babag aron di ka kaalagad sa Ginoo. Kakapoy, babag tungod sa kakapoy, di ka ganahan mo bangon, di ka ganahan maligo, di ka ganahan mo lihok, di ka ganahan mo simba, kay kapoy imong lawas. Kapoy kaayo mo lihok. Kinahanglan nimong daugon kini na mga obstacles sa imong kinabuhi. Kay kun ang usa ka runner, mudagan siya nga dili niya kung mudagan siya nga magtan-aw siya sa mga obstacles sa iyang pagdagan, di siya kadiretso sa iyang pagdagan. For example, kung 5 mo kabuok nasa starting point aron mudagan ngadto sa finish line. Isa sa mga obstacles para di ka makalahos dito kinahanglan nimong batukan ang imong tuhod, tiil. Kay mo bati na sa kakapoy samtang midagan ka. No, stamina. Ikaduha nga obstacle dira is kanang sa palibot nimo. Kung magsige kag lingi, magsige kag tan-aw asa imong grupo, asa tong mga fans nimo, posible di ka kalusot kay mabangga ka or mapandol ka. Ikatulo, mga kauban nimo sa lumba. Na basin blockingan ka, basin itulak ka para di ka diretso sa pagdagan para matumba ka o mapildi ka. O ikalima nga posible nga makaluya ka nimo is kining tan-aw bitaw nimo nga nabiyaan na ka. Usay atong una-una, di na ko dayon kay dibiya naman ko, pildi naman ko.
O man ang hunahuna pag hunahuna nimo nga pildi na. Adi na kumudakan kay pildi naman. Labi lima ra makubok na ikalima na ka. Nga ikaw pinaka-last. Bingon lang ka nga, amo mangyapon, di na ko lang kumudritsog dagan kay ikalima mangyapon ko. Mauni siya ang mga babag posible sa usa ka runner. Na kundi niya kinitagaan og pagpakabana, di gid siya kaabot sa finish line. Ingon usab kita na mga Kristohanon, kung kini na mga obstacles na akong gisgutan, di nimo tagaan kini og pagpakabana, posible di ka kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, dagag nangalagad sa Ginoo nga kaniadto dasig kayo, kaniadto nagakalayo sa pag-alagad sa Ginoo. Ang uban pagani hambugiro na kayo bisag bag-o pa nangalagad sa Ginoo nga inani gyud mi dito mao gyud ni. Ha? Pero ako nakita wa na mamao ang kinabuhi ning panahon na. Daghang ko mga nakita ana. Na ilan, and even na istorya, na kaniadto, faithful sila sa Ginoo, nangalagad sila sa Ginoo, nindot nila pag-alagad sa Ginoo, pero karon wala na. Sa kaniadto, Bible lang ginataking, karon lapad na. Ha? Suksok sa bulsa. Ha? Ano man? Tungod kay wala ni siya kabantay, wala kabantay sa obstacles. Wala siya kalahutay sa mga babang. Wala siya kalahutay sa mga pagsulay, sa pag-alagad sa Ginoo. Yet, faithful believers continue moving forward. Kung matinuod-anon ka nga Kristohanon, mupadayon ka sa pagdagan, bisan unsa pa man ang mga babang. Bisag bali-balihon pa ka, sama sa mga tao nga atong giskutan last Sunday, sila sa Shadrach, Meshach, and Abednego, sila Daniel, bisag giunsa sila sa latos sa kinabuhi, may lahutay sila sa pag-alagad sa Ginoo, kay sila matinud-anon man sa Ginoo. Sama sa kong gingon kanina, a marathon runner does not quit because the race becomes difficult. Ang maglulumba sa usa ka lumba, dili siya mo biya o dili siya mo surrender tungod kay lisod ang lumba. Kun dili mo padayon hinuon siya ngadto sa finish line. Sa lumba sa kalibutan, kung maapil ka, kung usa ka runner sa butang nato sa Olympic o sa dabraan na lang. Usa ka runner, ang importante sa imo, siguro, maapil ka sa top nga mudaog ka. Makaabot yun ka sa finish line. Nga siguro first, kung mahimo yun, para ma-champion ka, para nag award. Or top 3, para kay ang top 3 naman ang nai-award. Gold, o silver, o bronze. Pero sa pagka-Kristohanon, ang importante makaabot ka sa finish line. Kung sa lumba, sa kalibutan, o sa sports, ang top 3 lang ang premyo, diha sa pag-alagad sa Ginoo, tanan nga nitiwas og niabot sa finish line, adunay award. Pagagantihan. Pagagantihan ka. Mo na dili masayang ang imong lumba. Mo na ingon si Paul nga gidagan ko na ang lumba padulong sa dag-anan. Nakaabot siya sa finish line. Ingon sa I have fought the good fight. I have finished the race. I keep the promise. Gituman niya yung saad, nga muhuman siya sa lumba, makigbugno siya diya sa lumba, ug moabot siya sa finish line. Mabitong naputlan siya siyang ulo. Muto ang finish line niya. Sama sa kong gingon kanina, ang security walay problema. Nagtuo ka og kasiguruhan sa kaluwasan, walay question ana. Kay sigurado nga aduna gayoy security ang tao nga adunay tinuod nga relasyon kang Ginoong Hesukristo. Kay kung mubiya ka, for example, nangalagad ka, aning mga panahona, pag-abot sa napulo ka tuig, may biya na ka, sa imong hunahuna, nakatiwas ka sa finish line? Nakaabot ka sa finish line? Nakaabot ka? Ingon ang Bible, ang makaabot sa finish line, mao'y gantihan. Sa imong tanaw, gantihan ka? Dunay security. Di man ang akong gingon sa inyo ha. Ang gingon ni Paul about faith, ug ang gingon po ni James about sa buhat, dili na sila magkasinumpaki. Ingon si Paul, pinaagi sa grasya, kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo. Ingon, usab si James, pakit ako sa imong pagtuo nga walay buhat, kay ang pagtuo nga walay buhat, kini siya patay. O pakit unti ka sa akong buhat nga adunay pagtuo. Ingon pa ka nga, kinahanglan akong mutuo, plus mubuhat, para makabaton ako kaluwasan dili. Ano man, ang giingon ni Paul, pinaagi sa grasya, kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo. Si James, ang pagtuo mahimong patay kung walay buhat. Ang kaluwasan ba ang namatay? Ang gisgutan ni Paul, ni James? Dili.
ang gisgutan ni James nga namatay o patay, mao ang pagtuo. O timan ang pagtuo nga patay, dili makaluwas. Kay tuo-tuo man na siya. So dili mawala ang imong kaluwasan. Pero sa sinugdanan, dapat nahibaluan nimo nga ang maong pagtuo dapat buhi. O kana siya sulayon. Kung kana siya buhi, o mahibaluan unya kung makahuman ka sa lumba. Kaya kung di kakahuman sa lumba, basig patay to siya nga pagtuo. Walay problema sa security. Sigurado nga luwas ka. Kana kung ang imong pagtuo sa Ginoo kay buhi. Pero kung patay na siya nga pagtuo, believe me, di ka kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Musurinder ka. Ha? Pero ang tao nga buhi o pagtuo, nga mao'y nakaluwas sa iyaha, bisag bali-balihon pa sa uno sa kinabuhi, mapadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Just like Job. Kung si Job, patay pa ang pagtuo ni Job sa Ginoo, sa kadako o kagrabe, nakasakit ngayang nasinati sa kinabuhi, nibiya na si Job sa Ginoo. Siguro gibalikas niya ang Ginoo, gibiyaan na siya. Niya, nirebuild na siya. Pero nganong nilahutay siya, bisag luyo pa man sa gidangatan sa iyang pamilya niya, tungod kay buhi ang iyang pagtuo. Nasayod siya. Nga aduna siya tinuod nga relasyon sa Ginoo. Muna, nga kinahanglan, kung makasinati tag mga pagsulay sa kinabuhi, lahutay. Kinahanglan og lahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Faithfulness requires perseverance. Kung gusto kang matinud-anon sa Ginoo, kinahanglan nimong mulahutay. Katapusan, ikatulo, keep your eyes on Jesus. Ano daw? Itutok ang imong mga mata diha kang Hesukristo. Why? Because Jesus is our example and our strength. Nganong nangalagad ta? Tungod kay Jesus. Kay siya ang atong example o siya ang atong kusog aron kita makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Tanawa si Peter. When Peter focus on Jesus, nakalakaw siya sa ibabaw sa tubig. Di ba? Katong nangisda sila. Kadlawon tong dako. Siguro, uliay na sila. Nangisda sila. Gikan sila nangisda. May nakita silang tao nga naglakaw ibabaw sa tubig. And later on, they found out na it was their teacher. Si Jesus naglakaw ibabaw sa tubig. Og nakita kini ni Pedro. Bingon si Pedro. Magtutudlo. Pwede ba kung muanha diyan nimo? Ingon ni Jesus, ingon sa dali. So samtang naglakaw si Pedro, ninaog siya sa baruto niya o sa bangka, nitamak sa tubig, wa man siya malunod. Kay nagtanaw siya kay Jesus. Nagtutok siya kay Jesus, naglakaw siya. Sa diha nga miabot ang mga balod. Siguro hangin, balod. Mikusog ang sulog sa tubig. Nibati siya kabalaka, ug milantaw siya sa balod, ug tanaw siguro siya, tagko naman kayong balod. Nawala yang focus kay Jesus og nabalhin dito sa mga balod nga miigo saya og ginahinay sa kaunlon. Og nagpatabang siya kay Jesus og gibira siya. Ano naunlod man siya? Kay nawala yang focus kay Jesus. Meaning mihupas or kanang naluya ang iyang pagtuo sa Ginoo. Nakalakaw to siya kay nagtuo siya nga makalakaw gyud siya kay sama kay Jesus. Pero sa diha nga niabot ang mga dagko na mga balod ni hinay sa tidlom or kaunlod tungod kay naka-focus na siya sa mga storm. Tanawa. When he focused on the storm, he began to sink. Mo nakita na mga Kristohanon, tutok ta kay Jesus Christ. Ngano nangalagad ta sa Ginoo? Ngano nisimba ka? It is because of Jesus Christ. Tungod kay Jesus, tungod sa Ginoo. Ngano nag-alagad ta sa Ginoo? Siya ang hinungdan nganong nisimba ka. Siya ang hinungdan nganong doon na kay kusog na mga lagad sa Ginoo. Kay someday or one day, maabot ang adlaw, madugay o madali. Muadto ka sa langit, uban kay Jesus Christ. Maabtan ka man sa kamatayon, maabtan ka sa rapture o sa adlaw sa pagpamanhaw. Muuban ka kay Jesus Christ. Kay siya ang hinungdan nganong nag-alagad ka sa Ginoo. Pero kung kini nga klase nga pag-alagad nimo kay kanang taphaw lang, posible madala ka sa storm. Instead na maka-focus ka kay Jesus, dito ka mag-focus sa storm. Na diin maoy mo dala kanimo aron malunod ka. Na diin mahilayo ka sa Ginoo. Pamalandungi ang mga drivers. Ang driver kung siya magatutok sa mga obstacles, posible mabangga siya. Kung ang driver nag-drive ka dagi sa mga driver diri, parang dungkoy, ga-drive. Kung si dungkoy kay tan-aw siya sa mga gaagian ng dalan, ga-drive siya. Posible maumod siya dito sa unahan. Kaya sa kabalo nga,
Naday siya gisundan na sakyanan, nasigsag lingi. Ha? Unsa man to? Pagtanaw niya, uy, sakyanan, bangga. Wala na, ulahin na. Akoy, bangga. Bangga gyud, mana gyud. Maray mo masulti, bangga gyud. Ano man? Kasi kaglingi. Either maghangad-hangad ka sa taas, magtanaw ka sa bukid, magtanaw ka sa mga nangagis dalan, magtanaw ka sa mga makadisturbo sa kilid, bangga gyud ka. So kinahanglan nga ang imong mga mata naka-focus lamang diha sa atubangan nimo nga kalsada. Kay kun imuha nang ilikay-likay, imuha nang wala-wala imong pananaw, posible dako kay puruhan mabangga ka. Christians must keep their eyes on Christ rather than their problem. Ha? Wala nag-ingon si Jesus sa mga lagad kasakwa para mawala imong problema. Kay niingon mismo si Ginoong Jesucristo nga tungod kanako pagasakiton mo diri sa kalibutan. Pero ano man, daugan ninyo kay nadaog ko na kini. Og aron mo daog ka kinahanglan nimo nga maka-focus kay Jesus Christ ug dili ani na mga unos sa kinabuhi. Kay kung mag-focus ka sa mga unos sa kinabuhi, labi na moingon ka imbes nga alagad ko sa Ginoo, daghan naman og problema, malunod jud ka. Ug mubiya ka sa pag-alagad sa Ginoo. Yan naman. Naka-focus man ka sa problema ug wala man sa kang Jesus Christ. Kay kung naka-focus ka kay Jesus Christ, bisan pag-unsaon ka kusok-kuso sa mga balod, sa mga problema sa kinabuhi, mupadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Tan-awa ang mga tao sa Bible. Gikan Genesis, padulong Revelation, mga bigatin na mga karakter sa mga tao sa Bible, dili ayahay ilang pag-alagad sa Ginoo. Grabe sila mga pagsulay, pero nganong nilahutay sila. Isa lang ang indication, nagtutok sila sa Ginoo. Wala sa ilang mga obstacles. Ha? Wala sila nagatutok sa obstacles. Nagtutok sila sa Ginoo. Katapusan, finish well. Humana, tapusa ang lumba. Many people begin their Christian journey nga madasigon kaayo. Apan ang challenge kanimo, magpabilin ka bang faithful year after year? Mag-unsa man ang dasig ka karon, pagkasunod bulan kay di na kadasig. Dasig na pud kasunod tuig, pagkasunod tuig na pud di na pud kadasig sa Ginoo. Moalagad ka karon tuiga, sunod tuig di na ka mga lagad sa Ginoo, dili na mao. Ang gusto sa Ginoo, nga kung dasig ka, dapat dasig ka. O kana ka dasig, mulahutay siya hangtod nga ikaw mamatay man, marapture man, mga lagad sa Ginoo. Kay kung dasig ka lang sa unang tuig sa imong pag-alagad sa Ginoo, nya pagkaon balik sa kalibutan, nya namatay, di na kakalagad sa Ginoo, wala na. May pangutana bitaw. Kining mga nagatuo og security, pareha nato, kasiguruhan sa kaluwasan na kung mamatay ka, mabanhaw gid ka. Pagabanhaw jud ka ug mupuyo ka sa paraiso nga giandam sa Ginoo. May pangutana. Ingon tong usa ka nangutana ngadto sa usa ka pastor. Ingon niya, Pastor, what if na si Juan, grabe niyang alagad sa Ginoo. Grabe siya ka-faithful sa Ginoo for how many years? And then, human siya makasenate o pagsulay. Nibiya siya sa Ginoo. Ibalik siya siyang old life. Kung unsa siya, bago siya naluwas. Unsa man siya? Luwas o dili? Balo mo siya itubag sa pastor? Ha? Sa inyong una-huna, luwas dili? Mo ni siya ang tubag ana. Kung ang mao nga tao, nangalagad siya sa Ginoo sulod sa daghan ng mga katuigan. Unya nagdaog sa mga pagsulay, mibalik siyang old life. Kanang tawhana, samtang buhi pa siya, di pa ta kahatag og konklusyon kung siya impyerno ba o malangit pa siya. Pero, kini ang timan kung ang maong tao kay naabtan sa kamatayon, nga wa na makabalik sa pag-alagad sa Ginoo, posible. Patay to. Mo to ang gingon, patay nga pagtuo. Nga wa gid makaluwas kaniya. Kay ang Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, kung mubalik man sa siyang old life, pero una siya mamatay, kay nakabalik siya sa pag-alagad sa Ginoo, unya namatay. Makaingon jud ka, nga luwas yung tawhana, kay wa man tuguti sa Ginoo, nga kuhaan sa siyang kinabuhi, nga wa makabalik sa Ginoo. Tanawa ang prodigal son. Di ba nirebilde ang prodigal son? Mibiya sa iyang amahan. Pero wa man mahitabo nga namatay ang mao nga prodigal son, nga wa gid makabalik siyang amahan. Nakabalik siya. Usa ka indikasyon nga tinuod jud siyang anak. Nya gidawat sa siyang amahan. Mo na diha sa pag-alagad sa Ginoo sama sa kung gigon ganina kinahanglan og lahutay. Because God rewards faithfulness. Timan ang dula nga relay. Kasabot man ang relay. Dili tong katong relay nga abot dito sa luyo kay bungol na. Ha?
Gisgutan diri kay kuan kining santol pag-abot na sa likod kay kuan na, lubi na. Sige na, tawag na. Madula. Dili na nga really katong really nga lumba ako pasabot. Nga diin na lima ka mga players, isa ka grupo, 5 ka players, mudagan mong 5. Nga naay gunita na katong stick nga ipasa-pasa samtang gadagan. Mo to siya really. Kana nga dula, ha? Dili kini siya usa ka simple nga dapat paspas ka nga makasubod. Dapat paspas ko. Dili na mao ang pinaka-importante ana nga dula. Ang pinaka-importante nga ana nga dula kanang mahimong successful ang imong pagdala atong baton nga ginapasa ninyo. Di ba? Dagan mong 5 ka buok, pasa tong baton, pasa na po itong isa, pasa. Daghan na nga pildi ana nga naman. O ba na mahulog? Pag mahulog, di naman ka disqualify man ka na. Okay, ipasa man na samtang dagan mo kusog kayo. Nya kung sobra po ka kusog. Hinay-hinay itong imong dagan jud kag maayo pagpasa sa imo kay wala nimo na nahulog na noon. Kay kusog kay dagan. Ang nagpasa sa imo masino sa imo. Pildi noon ka. Ana nga ang Kristiyanong kinabuhi tungod lang kini sa paglahutay hangtod sa katapusan sa panahon man o katapusan man sa imong kinabuhi.